Usa ka 50 anyos nga ginang sa Taguluan, Misamis Oriental ang patay. Human nga malatayan sa usa ka dump truck. Samtang sa Cagayan de Oro City, 5 ka sakyanan ang nagkarambola. DMP pila ka motorista ang naangol, lakip usa ka rider. Ano ang report? Dead on arrival sa ospital ang 50 anyos nga ginang nga si Ederlyn Nakalaban, taga Damilag, Manolo, Fortich, Bukidnon. Human nga malatayan og dump truck samtang patabok kini sa Vicmar Road, Sugbong Kogon, Taguluan, Misamis Oriental. Sigon sa investigasyon sa kapulisan, wala kuno na matikdan sa driver sa truck nga si Tripon Magnanaw ang biktima. Hinungdan nga nabanggaan og napasok sa ilawom sa truck. Gisuwayan pa kini nga madala sa ospital apan namatay gyapon kini. Actually, ang dump truck naggunong siya. So, ni padaplin tong babae nagbakuan sa iyang pagtuo siguro atong sa kabiktima nga dili mo abanti ang dump truck. So abanti man wala mabantayan sa driver. Nga naade ay ni kuan sa iyang dulong kay taas man na kay ng 10-wheeler dump truck. Ang truck ug ang driver nga si Magnanaw ana-ana sa kustudiya sa kapulisan o posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide. Samtang nagkarambola ang ana sa 5 ka mga sakyanan sa National Highway sa Barangay Agusan sa Cagayan de Oro City. Sa video nga kuha sa netizen nga si Ruben Padaplin, tataw gayud ang danyos nga naangkon sa mga sakyanan nga sunod-sunod nga nagkabangga. Sumala pa nga nag-counterflow ang pickup truck nga padulong sa west direction. Hinungdan nga nabanggaan niini ang kasugat nga bongo truck. Tungod niini nagsunod-sunod gilayon ang panagbangga. Di nadamay ang gasunod nga 2 ka kotse og motorsiklo. Makita sab ang usa ka motor rider nga nagbuyod tunga sa dalan. Human malakip ang iyang motorsiklo sa bangga. Dali man noon natabang ang mga sakay sa mga sakyanan. Kinsa nakahiagom og minor injuries resulta sa aksidente. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa hinungdan sa aksidente. Katunan ni ining maong itabua kung alanganin og gani makita nila ang solid yellow line. Kinahanglan nga di gid siya mo overtake, no, wala gid siya panahon nga mo overtake. Mo na siya ang international law sa pavement signs, no, traffic signs sa atong makita di sa kadalanan. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.